2 Macabeo 11. Wala madugay human mabuntog ni Timoteo si Lysias nga magbalantay o paryente sa hari o pangulo usab sa kagamhanan. Nakadungog sa nahitabo o nasuko siya pag-ayo. Busa gitigom niya ang mga 80,000 kasundalo nga naglakaw o ang tanan niyang sundalong nagkabayo aron pagsulong sa mga Hudeo. Ang iyang tuyo mao ang paghimo sa Jerusalem ngadto sa usa ka syudad nga Grego. Pabuhisan niya ang templo sama sa iyang gibuhat ngadto sa tanang mga dapit sa pagsimba sa mga dili Hudeo o ang katungdanan sa pagkapangulong pari ibaligya matag tuig. Si Lysias nahimuot pag-ayo sa iyang linibo nga sundalong naglakaw o sundalong nagabayo o sa iyang 80 ka elepante o tungod ini nakalimot siya sa gahom sa Dios. Gisulod niya ang Judea o gisulong ang kota sa Bethsur nga mga 25 ka kilometro sa habagatan sa Jerusalem. Sa pagkadungog ni Judas o sa iyang mga tao nga si Lysias misulong sa ilang mga kota, sila o ang tanan nga mga tao naninggit o nanghilak nangaliyuko sa Ginoo nga padad-an unta sila o usa ka maayong anghel aron sa pagluwas kanila. Si Judas maoy una nga mikuha sa iyang mga hinagiban o giawhag niya ang uban sa pagtipon kaniya o sa pagtahan sa ilang mga kinabuhi aron pagtabang sa ilang kauban nga mga Hudeo. Busa uban sa dakong kadasig naghiusa sila sa pagpanggula. Apan wala pa gani sila makalakaw og layo gikan sa Jerusalem sa kalit. Himatngunan nila nga may naguna kanila nga usa ka tawo nga nagsulog og puti og nagkabayo og nagdala og mga hinagiban nga bulawan. Diha-diha silang tanan nagpasalamat sa Dios tungod sa iyang kaluoy. Naghatag siya kanilag igo nga kaisog aron pagsulong dili lamang batok sa mga tao kundi hangtod sa labing mangtas nga mga mananap ug bisan sa mga kota nga puthaw. Busa nang gula sila naglaray padulong sa gubat ug mikuyog kanila kadtong usa ka tawo nga gipadala sa Ginoo tungod sa iyang kaluoy aron pagpakigubat dapig kanila. Unya daw mga leon sila nga mihasmag sa mga kaaway ug napatay nila ang 11,000 ka sundalong naglakaw o 1,600 ka nagkabayo ug ang nahibilin napugos sa pagpanagan aron pagluwas sa ilang kinabuhi. Kadaghanan niadtong nanagan nasamdan ug nawad-an sa ilang mga hinagiban o si Lysias mismo nakaikyas pinaagi lamang sa makauulaw nga pagdagan. Si Lysias dili buang. Gihinuktukan niya ang iyang katildihan o nakaamgo siya nga ang mga Hudeo wala gayud nila mabuntog tungod kay ang gamhanang Dios nakigubat man dapit kanila. Busa nagpadala siya og usa ka mensahe ngadto sa mga Hudeo aron pagdani kanila nga muoyon sa usa ka makiangayong sabot-sabot o nagsaad kanila nga himuon niya kutob sa iyang mahimo aron makigdait ang hari kanila. Gilantaw ni Judas Macabeo ang kaayuhan sa iyang katawhan. Busa miuyon siya sa tanan
nga mga sugyot ni Lisias, ang hari mihatag sa tanang gipangayo sa mga Hudeo nga gisulat ni Judas ngadto kang Lisias. Ania ang usa ka kopya sa sulat ni Lisias ngadto sa mga Hudeo. Ika ni Lisias ngadto sa katawhan sa mga Hudeo, kumusta? Si Juan ug si Absalom nga inyong gipadala naghatag kanako og usa ka opisyal nga dokumento gikan kaninyo ug naghangyo nga muuyon ako sa mga nahisulat niini. Gipahibalo ko ang hari sa mga butang nga gikinahanglan nga iyang mahibaluan ug miuyon siya sa pagbuhat sa tanan nga mahimo. Kung magpadayon kamo sa pagkamaunon sa kagamhanan, himuon ko ang tanan nga ako mahimo sa umaabot aron kahatagag kaayuhan ang inyong nasod. Gitugon ko ang inyong mga embahador ug ang akong embahador sa pagpakikita kaninyo aron paghisgot sa mga detalye ni ining mga butanga. Hinaot unta nga mabulahan kamo. Gipitsahan sa ika-24 nga adlaw sa bulan sa Dios Corintios sa tuig 148. Ania ang usa ka kopya sa sulat sa hari. Gikan ni Hari Antioco ngadto sa madungganong Lisias, kumusta? Karon nga ang akong amahan patay na o nakiguba na sa mga Diyos. Buot ko nga ang mga ginsakpan sa akong gingharian, dili baldahon sa pagdumala sa ilang mga kalihukan. Nasabot ko nga ang mga Hudeo dili buot musagop sa mga paagi sa kinabuhi nga Grego sumala sa tuyo sa akong amahan o gipalabi nila ang ilang kaugalingong paagi sa kinabuhi o naghangyo sila nga tugutan sa pagkinabuhi subay sa ilang kaugalingon nga mga batasan. Kay nagtinguha man ako nga magpuyo sila nga walay magsamo kanila sama sa ubang mga nasod sulod sa akong gingharian. Karon nagpakanaog ako niining kasubuan nga ang ilang templo iuli ngadto kanila o natugutan sila sa pagpuyo subay sa mga batasan sa ilang mga katigulangan. Pahibalua sila palihog niini hukom o pasaligi sila sa akong pagkahigala aron dumalaon nila ang ilang kaugalingong mga kalihukan uban ang kalinaw sa wala nay bisan unsa nga kabalak-an. Ania ang usa ka hulad sa sulat sa hari ngadto sa katawhang Hudeo. Gikan sa Hari Antioco ngadto sa mga pangulo nga Hudeo o sa tanan nga mga Hudeo, kumusta? Naglaom ako nga anaa kamo sa maayong kahimtang. Ako ania sa maayong panglawas. Si Menelao nagtaho kanako mahitungod sa inyong tinguha sa pagbalik ngadto sa inyoha o sa pagdumala sa inyong kaugalingong mga kalihukan. Busa karon kamo nga mamauli sa inyoha sa ika-30 sa bulan sa San Tico, makasiguro nga wala na kamoy angay nga kahadlukan. Mahimo nga magpadayon kamo pagtuman sa inyong mga balaod may tungod sa pagkaon o sa uban nga mga balaod sumala sa inyong nga batasan nga pagbuhat o walay Hudeo nga silutan tungod sa bisan unsang kalakasan nga nahimo tungod sa kakulang sa kasayuran. Gipadala ko karon si Menelao aron dili kamo mabalaka. Hinaot unta nga mabulahan kamo
gipitsahan sa ika-15 nga adlaw sa bulan sa Santiko sa tuig 148. Ang mga Romano nagpadala usab ngadto sa mga Hudayo niining mosunod nga sulat. Gikan ni Quinto Memeo og ni Tito Manio nga embahador sa mga Romano ngadto sa mga Hudayo. Kumusta? Hingpit ang among pag-uyon sa tanan nga gitugot kaninyo ni Lysias nga paryente sa hari. Padulong na kami karon ngadto sa Antioquia, busa palihog o sisaha pag-ayo kining mga butanga nga gihisgutan ni Lysias ngadto sa hari. Unya ipadala dayon nga ri kanamo ang inyong tubag aron among ikapadayag ngadto sa hari ang mga butang nga makaayo kaninyo. Himoa kini sa labing sayo ug ayaw paglangan aron mahibalo kami unsa ang inyong hukom. Hinaut unta nga mabulahan kamo gipitsahan sa ika-15 nga adlaw sa bulan sa Santiko sa tuig 148.